magpanit og buongon nga gamit ang ngipon. Amo ning mo paakon. gamit. Suwat sa tanga kurimaw. So ang amo ding i-challenge sa among kaugalingon mga kurimaw. No. Oh, kay wa matay sundang mag-challenge ta karon mga Mag-challenge kurimaw me. nga magpanit og buongon nga gamit ang ngipon. Ang ngipon. Kagahiyot. Kaneo, kita mo ani? Bago pa na. Bago pa ninong kinuha. Bago pa ninong kinuha. Nang puno no. Kada ko ni puno no kita. Ngipon mo gamit na mo. Amo ning Ngipon mo paakon. gamit. Unya, nami Ang among kuan, ang among premyo kanira. Oh. Tahos sa Tahos. tahos sa takaron kay pobre ta. Unsa? To, sobra oh, na. buo ka na, wala na yung Wala, wala ha? pahak ha, way pahak. Way pahak. Kita mang lobot. Challenge sa mo ni. Oh. Ang baba. Oh, mo na ha. Kinsay makauna ni maako ginang tahos gyud. Ako nang tahos oy. Asa mas ka tingipon mo. Asa ato sa Oy, kusulutan daan. Sa kulang ni ba? Pero pasaligan ako ni. Aw pwede di Tapos kuan, nagod pwede. may tagbiyabas. Pwede ngip. Pwede na lang kuan ngipon og kamot. Para na bang. Wala kay. Ayun. Marag zombie. Marag Marag zombie ba zombie. Eh, Plant vs Zombie. Sige ha. Okay. So Yeah. niya. Sugdan ha. Andam ng ngipon. Kangon ani oy, ako ni nam, pangagan na sa kaniron. Yeah. Yeah. One. Ay sa. Gagawin tani mo kamot. Ano ba ana Sa lobot ta maguna. ana. Gilight. Isa. Yeah. Dito tatabang kayo na makita nila. Sige. Okay, isa. Ano mo ko? Na. Yeah. Ano? Got of 3. Oh, 3. Yeah. Yeah. Ha. 1 2 So, Pre. 1 2 Isa. Sana wag hindi jo. One. Ay sa ayun ang gibangagan ng lubot. One. Ayan sama ko na. Okay ka na. 1 2 3. Nakauna ko akong kuan pintas. Ako no. Nakukurak ko. Wala. Nakukurak ko. Kiso wa uma. Ako na. Ay ko ma. Wala na ko. Bagay. Okay. Jangan kena hadai. Ito nga lang sabi. Bila ila de ade.